Unsay mga pamaagi para mailhan nimo ang usa ka tawo nga matawag nimo siya nga tinuod nga higala? Matud pa sa uban nga ang usa ka higala andam nga mubuhi sa iyahang kaugalingon para sa iyang higala o para kanimo. Well, matag usa ka nato doon natin definition sa usa ka tawo nga matawag yun natong tinuod nga higala. Usa ka tawo nga di masuko kung prangkahan nimo, usa ka tawo nga di ka mao musulti og bati sa imuhang kaugalingon kung magtalikod ka, or usa ka tawo nga andam og tagana nga mutabang nimo sa usa ka tawag lang, or uban pa daghan ang mga definition para matawag nato ang usa ka tawo nga higala. Pero ang pinaka nindot ko nung definition ana sa usa ka higala kay ang usa ka higala nga andam nga mohatag siyang kinabuhi para nimo. Sama sa atong labaw nga magagahom nga nagpakatao, unya nagpakamatay para sa ato ang mga tungod sa pagmahal diri kanato. Siya ang tinudanay natong higala. Anyways, mayong adlaw kanyang tanan o kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Karong adlaw lain na sad nga istorya nga tuang tagaan ug pagtagad nga pinada sa tuang sender nga si Paul. Ug hinaot pa nga makuhaan natong leksyon, ma-enjoy nato ang istorya nga tuang tagaan ug kinabuhi karon taud-taud. Sa mga kaigsunan nato nga wa pa ka subscribe, please subscribe and click the notification button. And labi na sa itong mga kaigsunan nga nagtanaw all over the world. Makita man nato sa itong insights, no, natin mga viewers nga nasa USA, sa Europe, Southeast Asian countries, nasa Middle East, mga OFWs, mga migrants. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Unta, mas spread nato sa itong mga kaigsunan nga makasabot og binisaya nga nata YouTube channel nga magalingaw kaninyo para di mo mingawon sa Pilipinas sad. And sa tanan natong kinatibuk-an nga pinakadaghan nga subscribers diri sa Cebu o Metro Cebu, daghang salamat kaninyo. Labi na sa diri sa Negros, diri sa Leyte, diri sa Bohol, all over Mindanao and Luzon. Daghang salamat. Sa mga nangita sad sa mga daan natong mga istorya, makita sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Ug palihog na lang po subscribe and click the notification button para ma-notify mo kung doon na natin i-replay nga istorya. O kung mupadasa mo sa inyo ang mga suwat, ipadana ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Again, papajoesuperb@gmail.com. Or i-check ninyo itong video description kay naa dito nakasuwat kung asa nga address ipadana ninyo ang inyuhang tampo. So dito maglangay aniya na ang ato ang suwat karong adlaw nga naguluhan og rehas. Dear Papa Joe, ako di ay si Paul. 49 anyos na ang panuigon ug kining akong istorya kay kabahin sa panaghigalaay. Doon ako'y best friend nga ang panganiya kay si Roy. Pareho mi og edad ug kababata na ko siya kay anak siya sa kumpare sa kuang amahan. Kini iyang papa ug nga akong papa kay mura sa ni sila og mga igsuon. Mao siguro nga kami mura sa mi og sumpay si tinae ni Roy. Matag Domingo kay dadon gyud siya sa iyang papa sa mua. Samtang makigtagay ang iyang amahan sa kong amahan dito sa amuang probinsya. Ipadala raman sad siya sa iyang mama kay busy man sa iyang mama basta Sabado kay manlabaman sa mga sinina sa iyang papa nga mga bulingon. Kini man gud si Roy, Papa Joe, kay sa syudad man ni siya nagtrabaho. Isip usa ka construction worker. Og magulian lang ni siya matag Biyernes sa gabi basta walay overtime. Ang akong amahan kay nanindar og tuba sa mua. Bali nami tubaan.
Ana sa mua itugbong ang mga tuba nga harvest sa mga manananggot sa mong lugar. Pero maski magtagay ni sila si Papa o ang Papa ni Roy kay di man ni sila mga badlungon. Mga tugra ni sila o kung mahubog. Mo kami ni Roy makahigayon kami og duwa unya makatug na lang mi ini kahapon tapad og higda. Inig mata namo kay andaman dayon mi ni Mama og tinughong. Nabawa mo sa ng tinughong kanang bahaw nga butangan og kamay unya pabukalan og tubig. Unya ko medyo landong-landong na kay hagdon day nako si Roy nga muadtog baskitan. Kay tuaman dito ang daghang bata. Kauban na mo sa duwa dito kay anak sad sa usas mga barkada nila ni Papa nga si Sheila. Kini man gud ang probinsya halos magkaila ra may tanan. Ug kung magkalisod pa gani kay puros rami magparyente. Sa bata pa lang ang among edad kay makita na nako nga ang mga mata ni Roy nga grabe kayo nga magpasiplat nga tukang Sheila. Pero di lang ko pahalata nga nakabantay ko. Nasayod ko nga naibog siya kang Sheila. Di sa ganahan nga makabalo kay siguro masakitan lasag ko. Tinod Papa Joe naibog sa ko ni Sheila pero para kang Roy mugibuhay jud ko. Kaya pinangga nako ang akong amigo. One time, nagsistoryaan na iming tulo, ilawom sa punuan sa nangka. Huwag nangutana dayon ko ni Sheila. Sheila, kung mudako na ta ba, unsa may gusto nimong trabaho? Og nitubag pod siya nga, gusto ko magmaestra oy para makatabang ko sa to mga silingan diri sa to apuhon mga bata. Ikaw Roy, unsa man sa imo ang gustong matrabaho? Nitubag pod si Roy nga, ganahan ko mapariya sa trabaho ni Papa kanang magbuhat og building ba. Pero dili ka ng panday, ka ng engineer ba? Og nangutana si Sheila nako. Ikaw Paul, unsa may gusto nimo inikadako nimo? Og nitubag pug ko nga ganahan ko magpulis. Fast forward Papa Joe, 18 anyos na mi. Wa na sa muang lugar si Roy kay dito naman ni tungha og high school sa usa ka public school sa syudad. Gidala man gud siya sa papa niya para makatabang-tabang sa iyahang papa sa construction. Wag niya masugdi ang iyang damgo nga mahimong engineer. Pero natuman ang iyang gusto nga mapareha siya siyang papa nga mubuhat og building. Ako sa akong bahin kay wa sa ko maka-college. Kay lisod gyud ang among kahimtang. Bisan pa og bugtong kong anak. Pero si Roy magulian man sa muang probinsya kay niabot gyud ang panahon nga nidiga gyud ni siya nga tukang Sheila. Nanguyab ni siya pero wa pa siya sugta ni Sheila. Niya tong panahon na kaya nagpadayon pa si Sheila sa iyahang pagtungha. Di siya gusto nga mabalda. Gusto niya nga mag-focus sa iyang pagtuon. Usa kay gayon niya na diya nag-inom na sila si Papa o nga akong Papa ni Roy. Niya pa si Roy og nastroyanay mi. Bay, nindot ba sa syudad? Daghang ko ng gwapa dito. So, wa jud kay naila-ila dito. Matod ko pa nga kang Roy. Paul, kung babae lang atong isgutan dito sus gabaha oy. Og mga gwapa og mga sexy pero di man gud sa ingon nga naata dito makauyab ta dayon ba. Mura ra gud og yuta nato diri gud. Dako kay kayutaan diri pero di man sad ato. Usa pa kabalo na masag ka nga si Sheila ra gyud ang akong bugtong babae nga akong gusto sugad pa sa una. Mao nga di ko mangitaglain uy. Ug usa pa gyud nakaila na siya nako. Kung unsa ko nga pagkatao. Kung taga syudad basin mainsulto lang. Mainsulto lang ko kay basin og inong ko nga pobre ra kay ko. Sa tinud lang Papa Joe, malipay ako umingon si Roy nga naidagan siyang iring-iring dito para ako na sad ang mudigan ni Sheila. Wa ko ilayng mahimo kundi mo giveaway ra gyud ngadto kaniya para di maguba ang among panag-amigo. Niabot ang puol sa amo Papa Joe og lain kaayo paminawon nga ulitaw ko pero murag way padulungan ang akong kinabuhi. Mao nga usa ka adlaw niya na nanangid ko nila ni Mama ug Papa. Matod ko pa nga, Ma, Pa, manangit ako ninyo nga muadto ko og syudad para manimpad ko didto. Basin dito pa nako makit-i ang akong gustong mahitabo sa akong kinabuhi.
Unya asa man kay star nga wa man tay paryente didto. Matod pa ni Mama Papa Joe. Kuan ma, nagsabot naman mi ni Roy nga ipasud ko nila sa ilahang construction nga company. Unya pwede man kuno mo stay in lang sa ilaha kay na may bank house para sa mga trabahante. Unya mag-ulian lang gyapon ko diri. Kada weekend good kung dako-dako na ko makubra ba. Matod ko pa og nisagbat pod si Papa ngadto ni Mama nga ay sagday na lang natong anak Lucia kay dako na. Usa pa naman si paring Pedring dito nga mobantay anak nila. Total, muraram sa na niya og anak si Paul Di na niya pasagdan. Matod pa ni Papa Joe. Moto nga, sunod balik ni Roy sa amo, ako din siyang gibalitaan nga ni uyo na sila si Mama o Papa nga mutrabaho ko. O giingnan ko ni Roy nga, sige Paul, tagay sa kog usa ka semana ha. Sunod balik na ako diri kay akong pahibawon sa ang among project engineer nga akong amigo nga i-hire ka. Purti gud na akong lipaya Papa Joe kay liman ka makakita na kung unsay hitsura sa syudad. Sa syudad sa Sugbo nga dugay na kay nako nabalitaan nga hastang ninduta daw. Kay naay mga tindahan nga dagko ug mga building. Sigurado nga maihas jud ko didto inig abot Papa Joe. Mga 2 ka semana pa usa nakabalik si Roy sa among probinsya Papa Joe. Dala niya ang mayong balita nga pwede na daw ko nga magsugod sa construction. Grabe ang akong expectation versus reality atong panahon na. Di man ko mailan nga kapoy lang trabaho ni Roy o sa iyahang papa kay sanag man kain silang mga panagway kung muli sila sa mga probinsya. Gipailaila ko ni Roy sa mga kauban namo pero di gyud nato malikayan nga di gyud friendly ang uban. Labi na ang mga kauban nako nga pure gyud nga mga taga-syudad. Pero nalandig lang og construction kay medyo mga bagsikon gyud, bugoy-bugoy. Unya, wa baya ko maanad anak. Nagtigong mo sa kwarta, baliw sa kabuan og wa gyud koy uli-uli sa mua. Para sa sunod buwan og muuli ko at least naa na koy gamay nga pundo. Mao nga sila ra si Papa ni Roy og si Roy ang nanguli. Dili lalim ang trabaho sad Papa Joey kay buwad sa init, pasan og minasa nga semento ug uban pa. Unya, kaning taga-probinsya ta kay mas babad manuon ta sa trabaho kay sayon-sayonon ra man sa tagsugo sa uban. Pero kayanon na kay nako kay gusto mo kong makakwarta og basin makatungha pa ko og college og makakuha maski vocational lang nga kurso Papa Joe. Pagkasunod buwan o ng Biyernes nanguli mi Papa Joe og nangumpra gyud ko og mga dilata, mga biskwit para sa kong pamilya og duster og t-shirt para kang papa og kang mama. Moy akong gipamalit. Didto gyud ko sa tabo sa Banay ato. Pag-abot gyud sa bus sa eskina sa mua na nakaidayon min Roy og habal-habal pasaka sa amo. Ug pag-abot gyud nako sa mua kay nakita nako si Sheila nga nisugat namo. Pero lahi pagkasugata kay nigakos man siya ni Roy. Murag gikurit ang akong dughan sa kong nakita Papa Joe pero wa lang ko magpahalata. Si Roy na ang niyo nagsulti nako. Dili ka nako Papa Joe. Og ningon nga, bro, sensya na, nakalimot ay sulti nimo na gisugot na daay ko ni Sheila. Aw, maayo nun bro. At least naasya sa mayong mga kamot kay kabalo ko nga loyal ka og buutan pa. Matod ko pa Papa Joe. Kato pagkaulian na mo Papa Joe na timing to nga fiesta sa muang barangay. Mao nga naipadisco sa basketballan. Nanghagad si Roy ug Sheila nako nga manisko mi. Samtang naa sa diskuhan, grabe katagubtob ang sounds nga sama katagubtob sa kong kasing-kasing nga nagtan-aw sa kong mga higala nga sweet kayo. Diyan nihagad si Sheila ni Roy nga manayaw, nibalibad si Roy kay di kuno siya kamao mo sayaw. Paul, parisi sa na si Sheila dito sayaw ka kay di yun ako nakaya muram kong tuod nga giugbok kung muanak ko desto nga. Moto nga akong giparisan og sayaw sa Sheila Papa Joe. Na timing pagyud nga sweet music pagyud ang gitukar sa DJ o operator kay mao man na ang style namo sa probinsya. Nakaygayon ko og pangutana ni Sheila Papa Joe. Lay, may noon nga si Roy imong gisugot. At least kaila ka sukad pa pagka bata nato. Og nitubag si Sheila nga nakapahuyhoy sa kong abaga og nakapakurat. Kabalo ba ka, Bay Paul? Ikaw man gyud ang akong gusto.
Mao nga wa gyud nako sugta si Roy dayon kay abi man nako og manguyab ka nako kay dugay na ba ako nakabantay nimo nga sige kag tan-aw nako sa una. Pero basin assuming nasag ko, mao nga niadtong miaging pipila ka semana samtang naka sa syudad, ako na lang gisugot si Roy. Papa Joe, wa ako magdugay sa diskuhan oy. Nag-alibay lang ko nila nga naglain ang akong tiyan. Mao nga muuna lang ko uli ug sa tinuod lang duka sad kaayo. Sakit akong dughan nga nagunahuna sa kapakyasan nga ako rasad ang nagmugna. Kay kung may kaisok pa lang ko sa una sa pagpadayag sa ko ang gibati nga tukang Sheila, kami naunta. Alas 4 sa kadlawon gipukaw ko ni Roy kay dungan mi manlarga balik sa trabaho kay Lunes naman to. Lamig gyud tay absent pero si Roy murag wa doawa og duka. Wa ko'y mahimo pa Joe, mao nga nananghid nako sa akong mga ginikanan. Dito na ko na mawi og katuog sa bus. Gipukaw na lang ko ni Roy nga nanami sa terminal. Lahos sa bunkhouse, nag-ilis ko sa among uniform kay balik trabaho na. Mao ni ang problema basta mauli Papa Joe kay Lunes grabe kaduka. Para namo nga taga-probinsya, mao pa ang pagkaudto duka lang gyapon. O pagpaniyon to na mo na nananghid ko ni Roy nga di lang mi mudungan og kaon kay matug sa ako. Kay first time pabiyato na ako nga makauli. Mao nga lapoy kaayo. Pero si Roy Papa Joe wag gyud duka. Sige lang og joke-joke sa akong mga kauban. Kini mga kauban ako Papa Joe og si Roy tungod kay dugay naman sila nga kuy-kuy og suod na sad. Manlaag ini kagabi nga ini kaugma na murag dili ka puyon. Mao di ay. Kay usa ka lunch break na mo, ako man sila nasakpan nga nanuyop sa utot sa demonyo Papa Joe. Igo ra si Roy ni tanaw nako nga mura ang uralagwa. Human nato ni duol siya nako ningon nga, bro, kung unsay imong nakita ni mo diri, magpabilin lang na diri ha. Si Papa nasayod naman sana. Mao nga ayaw lang nagipanabi nga to sa tuwa kay kung respetar nako. Ayaw dyan na ipanulti maski kang Sheila. Igor ko niya og nibalik ko sa akong pwesto Papa Joe. Papa Joe, mo nagingon nga ang daotang binuhatan di gyud magbunga og maayo. Pero pwede sad nga magbunga og maayo sa lain. Kay abi ninyo, usa ka adlaw niya na human sa mong panihapon, nilakaw sila si Roy kauban ang duha namo ka kauban, ang operator sa backhoe ug ang driver sa hauler namo. Naugmaan na lang, wa sila mahibalik. Gipangita na sila sa mong amo para matiwas na og bakbak ang among project. Hangtod nga nay pulis nga niadto sa among site og nagpahibaw nga ang among mga kauban nadakpan sa bypass daw. Apil na si Roy. Dali mi niadto siyang papa sa presinto kung diin napa sila dito gidetain. Hangtod nga nasangat ang kaso og ibali na sila. Bugat man ang ebidensya sa ila, mao nga nabalhog gyud sila sa bilangguan. Og pila ka tuig ilang distribusyon. Sawa pa sila dad-a sa dakong bilangguan sa may bukid diya sa Sugbo, nagkakita pa mi kauban si Sheila og nangayo siya pasaylo sa iyahang nabuhat. Og si kinsa masag ko nga mo judge niya. Kay luyo sa kung unahuna nga dako ko og chance nga mausab ko ang akong kinabuhi para kang Sheila. Nanugon siya ni Sheila nga kung di siya kahuwat sa iyang paglaya kay gawas nun siya nga mangita kuno og lain. Og di siya manghilabot. Og dayon ni tanaw siya nako og ni Sheila og ningon nga, "Bay Paul, kung mahimo lantaw-lantawa og protektahi si Sheila bay. Og kung mahimo, ayaw siya yadto sa lain nga mapasakitan lang unya siya. Mas maayo pa nga sa imong kamot maanha si Sheila kay ito sa lain." Nitubag po ko Papa Joe nga, "Ayaw na bay, mura man kag nanamilit nga buhi pa man ka." Matod ko pa. Og nitubag po siya nga, "Bay, wa ako masayod hangtod kanus ako makagawas." Moto Papa Joe nga sa pipila ka mga higayon, makabisita mi niya pero tungod lagi kay layo, usahay tagsa na lang yun. Sa laing bahin, grabe ang kaguol ni Sheila o magsige na lang ni o gahila kay kabalo ko. Nga nadutlan sa ni siya nga tukang Roy. Ako, nahimo niyang sandigan niya itong panahon na. O
sa wa damha na develop mi sa usag-usa. Actually, dugay na nga na-develop sa una pa pero wa mahatagi og panahon. Hangtod nga wan na mo matagay og importansya si Roy. Tuig na sukad sa pagkapriso ni Roy, nagkauyab gyud mi ni Sheila, Papa Joe. Dito na mo nabatyagan ang tumang kalipay sa usag-usa, kundiin diri gyud ay siya nako nahigugma. Og ako sad ngadto niya. Tulid nga ng labay ang panahon nung yundang nako sa construction kay nagabalhabal na lang ko sa mua. Kay nakapalit man kog second hand nga motor. Maski wa ko lisensya, okay ra kay bukid man nga mua. Naka-decide mi ni Sheila nga mag-ipon na lang mi. Labi na nga naanay nahitabo namo sa makadaghan. Kabalo na mo nga mo resulta magyud na ang paglinapaay sa leon o karnero. Batang lalaki diyang usa ka pamilyar nga o usa ka batang lalaki ang among anak human sa tulo ka tuig nga nakalabay. Human yato dihang dunay adlaw nga usa ka pamilyar nga tao ang kalit lang nga nitunga sa amo ang lugar. Makita gyud nako siya. Pero mura ba og kalag nga magpakita og kalit? Kadiyot then muwa mutunga. Nabaniog na sa mga papadyo nga nakabuhi daw si Roy gikan sa bilangguan og kuyawan daw sila kay nausab daw ang batasan nini kay di na daw ni mutingog ug mag-inusara na lang daw sa bukid. Maski ako na siya ko to Papa Joe kay nausab ang iyang itsura. Daot na siya og taas na iyang buhok nga nidangas pa gani iyang angtang. Naghuot yun ko sa gayon nga magkakita mi ug magkaistoryahanay pero di gud siya magpundo. Wa ko makasabot nga nung di siya makikita og makikstorya namo nga mura biya mi og igsuon sa una. Nakasabot ko niya. Di lalim ang iyang experience. Siguro nga to sa bilangguan. Hasta iyang pamilya kay wa masayod og naunsa siya Papa Joe. Mura daw og naay diferensya sa pangunahuna si Roy, Papa Joe. Hangtod nga niabot ang panahon nga nakamugna na siya og mga kahadlok dito sa amuang lugar. Ang mga bata sa mua kay manood na sa balay kanang dayon ng kilom-kilom. Kaysa dayon kilom-kilom mutunga ni og magdaog kutsilyo. Pero wa man ko mahadlok kay amigo ba ami. Pero sayop ko Papa Joe. Samtang na ako sa ubos sa mong baryo naghuwat og pasahero kalit nga naay ni apas nako og niingon nga Manoy, pauli sa inyo, pauli dayon. Gikulbaan dayon ko Papa Joe, gipandar nako akong motor og nisutoy ko og niuli sa mua og akong nakita akong asawa nga nitiko ko sa suok gagakos sa akong anak. Dali ko silang gipangutana nga unsay nitabo lay? Si Roy. Gahilak kini nga nitug-an ako Papa Joe. Si Roy daw nisulod sa mua ug pugsanon kuno siya nga giamong amungan at tubangan pa sa among anak. Iya daw kwaon pagbalik kung unsay iyaha. Grabe Papa Joe, pero kung nawad-an og kusog sa kuang nadungog. Di ko katuo nga mabuhat kini ni Roy diri kanamo. Abi ko ba og naay pagtugot niya ang pagkausa namo ni Sheila. Naglibog kong sa buhaton nako. Pero kinahanglan usan ako timanon ang akong pamilya. Gidalasan ako si Sheila sa rural hospital sa mua kay may mga samad man siya. Siyang kalawasan agi og panalipod ngadto sa way batasan nga si Roy. Nilampos gyud si Roy sa iyang tinguha sa akong asawa. Kasabot ko nga sila sa una, pero gitugutan mi niya nga magkahigugmaay. Presko pa sa akong nahuna ang iyang mga pulong nga bali nga ako mo mga balipay ako kaysa maadto kuno si Sheila sa lain. Kaya nasayod siya nga di nako siya kaya bawsan kung may plano siya. Kaya nakita niya nga weak siguro ko. Mao siguro na nga di akong gitukmod ngadto kang Sheila. Kaya kung iyahan ang bawion, wa ko'y mabuhat tungod sa akong respeto niya. Pues, pareho na miron. Sayop siya siyang pagtuo. Wala ko makasabot atong panahon na Papa Joe. Nibiya ko sa ospital o gibilin na nako sa mga kinikanan ni Sheila, si Sheila para mubantay niya o kang dudong.
Tuwa nila ni Mama sa si Dodong pagkahuman. Gisugdan din ako pagpangita si Roy. Niunong ko sa usa ka tindahan sa eskina sa di pa musaka sa mong barangay og niyarok sa ko didto og markalungon. Di lang ako isulti ang brand, Papa Joe. Dali ang nisaka sa espiritu nini og ninginit dayon ang ako ang kaunuran nga murag gisugnuran ang akong utok. Niya tong panuhon ng Papa Joe nga puno sa kalagot. Gipadagan dayon nako kung motor og gisuhid gyud nako ang mga daan nga kasagaran magian og di kasagaran magian og mga tao. Pero murag pakyas ko sa akong lakaw kay wa na ko makit-i ang salbahis nga si Roy. Pero pagdulog pa nako pabalik, Papa Joe, nakita ko nakakita ko usa ka lalaki nga naglakaw nga way sapot sa ibabaw nga bahin sa lawas. Danag na nga akong pananaw. Grabe na kasaka ang espiritu sa akong giinom ato, Papa Joe, nga mura nagmupiyong ang akong matas kakapoy. Kilom-kilom na ug way pagduda sa akong nahuna, si Roy yun ni ang naglakaw nga may bit-bit nga sanggot. Sa akong nahuna, kung makigharong ko ani niya, sa akong kondisyon nga hubog ko, basin ako pa'y maliog o maputol pa noon niya kong liog. Usarang nasa kong nahuna, Papa Joe. Dasmagan ko kanang tawhana, nga di makabantay para makabaos ko. Nibuelta ko, Papa Joe, og sa kalit lang gidasmagan ako ang maong tao og may pagkaigoan ni dungan sa mong pagkahagba tulo. Ako, siya, og ang akong motor. Nakamata ko, Papa Joe, na ako sa ospital og giduaw pa ko ni Sheila sa akong ward. Pero na may mga pulis sa kiliran og pagkahuman og check sa doktor nako, unya giokihan ra ko. Gipasabot dayon ko sa mga pulis nga under arrest kuno ko. Pusas dayon og gidala sa police station. Nilampos ko, Papa Joe, napatay gyud nako ang maong tao. Maong tao nga akong nasulti lang kay di man di ay si Roy ang akong gidasmagan, kundi usa ka manananggot sa mua. Bunga sa akong kahubog na program sa akong utok na si Roy to ang naglakaw o kinahanglan ako bawsan. Walahi na ang tanan. May gani kay dili murder ang kaso. Wa masay witness nga nakakita nga gituyo nako nga pagbangga. Napriso ko karon, Papa Joe, sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Pait, nabali na noon. Ako na ang napriso. Huwat lang ko kanus ako makagawas. Pasalamat ako daan sa akong anak nga si Junior nga 20 anyos na ron ang edad. Kay siya mo akong giingnan nga isend nimo ang akong istorya. Sa papel pagay na ako ni gisuwat. Niya, siya man ang naasa gawas. Mao nga siya mapadala nimo sa email. Nadi ay siya istar sa mua, Papa Joe, kauban ang 70 anyos kapinan nakong mga ginikanan. Kay si Sheila o Roy nagkabalik gyud di ay. Ang pagpanamastamas ni Roy nga to kang Sheila kay nagbunga di ay. Ug sa akong nabalitaan kay dalagita na sad ni. Di gyud angay magpadala sa kainit sa ulo, Papa Joe. Ulahin na nga akong pagmahay. Di gyud na tumatag na ang tuyok sa kalibutan. Hinaot pa unta nga namoy nakatunan sa akong istorya. Para kanako akong masulti nga ang mga pangitabo sa atong kinabuhi nga wa mo resulta og maayo kay wa mag-ingon nga kaparutan kini, kundi biktima lang kita sa kahigayunan. Daghang salamat, Papa Joe, sa imong paghatag o kinabuhi sa akong suwat. Kini ang imong ubos nga magtatampo, Paul. Daghang salamat, Paul, sa imong manindot nga istorya. O ginaot pa nga sa imong paggawas bagong kinabuhi o dawat nimo ang imong sitwasyon. Usahay lagi, dili gyud sad magbunga ang atuang gitanom nga uwasan mahisubay sa sakto. Nga dili mismo ikaw ang nagtanom niini. Atong wish na lang nga magmalipayon si Sheila o ang imuhang amigo nga si Roy. And who knows, basin sa paggawas nimo makakaplag sa ka o imong kaugalingong nga hinigugma. Anyways, naama sa kay anak nga pwede nimo mafokusan sa imuhang gugma. Ana man gyud ang kinabuhi, di man gyud nato matag-anan. Mao gani na nga kung sa social media pa
think before you click. So mo na giningon nga sa di pa ka mobuhat og desisyon, imo sa yung hunaon og sakto ba gyud kini ug wa ba kay pwede nga pagamahayan ni gabot sa panahon. Kay lisod mo decide og init ang ato ang ulo. Mo na nga angay sa natong pabugnawon. You cannot solve a problem with another problem. Daghan pang mga pol ang naa sa to ang mga palibot. Daghan natong mga kaigsunan nga grabe kasuod nga mura gyud sila sumpay sa tinae, mura bag igsuon gyud. Pero sa usa ka biki lang maguba. And mostly di gyud nato malikayan sa dugay na akong mga tuig nga nanambag sa radyo. Sa mga matag higala nga purting suura, mabungkag lang sila. Tungod sa usa ka lalaki or tungod sa usa ka babae nga ilahang giilugan ug makalimtan na nila ang mga tisok nila nga gugma sukad-sukad pa sa pagsugod nila ug panaghigilaay kay gibaylo nila sa usa ka tawo nga wa paganisan sila kabaw kung unsay ugma. Sama ni Sheila, gatuog ka nga nahigugma gyud siya nimo. Pero kung tinudanay pa siya nahigugma nimo, unta siya magibuhay na lang unta ni Roy nga makigbalik maski pa og nagbunga pa kini. So dili nga na ka fix ang iyahang gugma nimo. Walay assurance. Ingana mo gyud ang kinabuhi, sugal. Walay assurance. Padayon lang. Again mo nagingon nga laban lang maski way kontra. Daghang salamat again sa inyo sa mga tampo kung ginahan mo. Check the video description below na dito ang ato ang email address. Para mahatagan sad nato ang atong mga kaigsunan ug pagtulunan ug lingaw sa kinabuhi nga magkahatag og kadasig nila. Kini usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Daghang salamat.